Ni? Nanong niya naman sa gawas? Hindi lang ko lula, oy. Mag-wait ko ni Daddy. Naman na dahil magtuon sa imong leksyon, si Jenjen. Oo, maayo kay si Nanay Lula. Mas dali na kung makamao basta siya matudlo. Right, kaayo si Nanay Lula, no? Gitiman ang gid ni Jenjen ang akong tanan nga gitudlo niya. Nagsilbi gyud ang iyang pag-home study. Dili mo classmate si Jenjen, JP. Promoted siya sa secondary level. Unsa man na, Lula? Karong abli sa klase, high school na si Jenjen. Ingon si Nanay Lula, no? Kung mag-visitor siya sa among room, mag-uniform gud siya. Oh, believe ko ni Jenjen. Di gyud mauwaw. Daghan ba yung mutanaw niya, Lula? Usahay gani, katawan siya sa akong mga classmate. Kasab-an bitaw sila sa among maestra. Da, hilom lagi. Unya, bright man si Nanay Lula. Wa na gid sila magbugal-bugal ni Nanay. Sa hinay-hinay, mulampos ra na si Jenjen, JP. Ato na niya siyang ikapasigarbo. Nahuman ako sa akong penitensya, Lord. Ikumpisal ko na sa paring ang akong nasala. Pero, nanumang nagpabiling pa man kabugat sa akong gibati. Nagpasabot ba nga kapagid ko niyong pasaylo? I know na kinanglan pa nga nangayot akong pasaylo sa mga taong akong kisadaan. Manghayo unta kong dugang kusog ni mo, Lord. Aron magkaya na kong pagkatubang ng tanan. Please, Lord. Damdagi si Mama. Nga di ko niya pugnan sa akong gustong buhaton. Magkabaton na kong kalinaw kung kasultihan ko sila sa akong sala. Usahon ko ang akong desisyon. Magbisita ko ni Papa Vincent sa Bilibid Prison sa Muntinlupa. O sultihan ko siya nga ako Jud ang nag-great ni Jenjen. Magpakamatay gid ko, Elmer. Maghikog ko. Wa ko magtiyaw sa kong gisulti, Elmer. I mean it! Sorry, Lord. Sa'yo ako. Lord, sa'yo ako. I'm sorry. Sorry, Lord. Ano lang sa ka, ha? At doon ako si Nanay. Tabangan ako siya sa iyang work. Doon maka sa room si Lola Pearl. JP, kung magsigi kag likay ni Perla, musamot kag kalayo sa iyang dughan. Di man siya gusto makakita siya na ako. Lula? Manong dili ako love ni Lola Pearl o ni Mami Shane Pearl. Dili kay ikaw ra, JP. Hasta si nanay ni mo, Jinjin. Dili sab nila love. Ang ako laging classmate, Lu. Love kaayo siya sa iyang daddy ug mommy. Pero ako, si daddy yun in town ang nagpangga na ako. Kumuduol gani ko ni mommy, sigaan din ko sa iyang mga mata. May pagsinanay na lang ang akong mommy da. JP, ayaw padunggan ni anak si mami ni mo, Shane. Musamot iya kalagot ni mo. Musuko magyud na siya, Lula. Bisag wa ko isa. JP, pasensyahin na lang si mami Shane mo, ha? Basta nga mo abot ang adlaw nga mahibaw-an ba nimo ang tinuod. Ang ako lang pangayoon nimo, pagbinuotan, ha? Pagpabilin nga buutan, sama ni nanay ni mo, Chinchi. Buutan bitaw si Nanay Lula, no? Retarded lang. Dili retarded si nanay ni mo, Jinjin, JP.
Hinay lang ang development siyang utok. Dili siya retarded. Sinundukan si Nanay Jinjin Lula, kamao daw siya. Di lang sa daw siya kamao karon. Naglibog lang ko. Na. Ayaw na lang gibuga imong hunahuna. Basta nga dili retarded si Jinjin. Dili ko gusto nga hangtod ikaw mutawag niya retarded. Sorry Lola ha. Dili na ko muusab og tawag na retarded. Sige Lola ha. Tabangan sa nako siya siyang work sa kitchen. Oh, hello pa. Kanina akong punta kay mo. Huwag ko makasuod. Simba ko pa. Kaya akong gi-off akong phone para walay disturbo. Isa mata di ay. Iho, kung mubisita ka ni Paridinsin dito sa Bilibid Prisons sa Muntinlupa, may hubag bukoy ko? Oh, maayo kung sugot si mama. Kung si mama aso ni mo imo agdon, siguro kong mubalibad to. Ibaw ka na. Iyang ikontrahan si Pare Vincent. Labi na nga iyang ilugos ang kagulingon niyang anak. Hello? Elmer? Naka pa? Oh. Na ako pa. Naminaw ako nimo. Nahilom ka man. Nagunahuna pa ko pa kung napaigo akong kwarta. Kay ato mo kong pagkasala mo ni Shane Pearl, ako yun ko nagasto nya. Kung apiki ka sa kwarta, Okay na lang. Di na lang kumukuyog. ang ako magplano pa, Munighot ra ko. Di ko magkaibaw nila. O kanang akong tuyo mong ni Papa Vincent is mubisita ko niya. Kay ever since na naminyo namin ni Kuan Shane Pearl, wajud mi kabisita niya. Mumusta po ko niya kay nakoy gusto niya isulti nga importante. Sige lang Elmer. Sa sunod sigayon na lang kung mabisita ni Pare Vincent. Pa, salamat. Salamat? salamat sa unsa. Unsa may imong pasalamatan, ha? Salamat nga bisan sa mga panghitabo, wag yun na usab mong pagtan-aw ni Papa Vincent. Si Pare Vincent, amigo na ko kayo. O kay amigo, hantol sa kamatayo na o pagtahod niya, sa pagtamod niyang amigo. Okay, ho. Sige. Kung mato ka man yun, no? Ipangmusa na niya ko ni Pare Vincent, ha? Makalaom ka na pa. Tabangi lang kong ampo nga nadayon akong plano. Ug mga walay sugod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumon.